Kanunay ka nang maghinam-hinam sa pagsayo sa simbahan. Kay daghan kaayo ang imong gustong pasalamatan sa Ginoo. Ang ikatulo nga kaigsuunan, paglimpyo sa atong hunahuna o kasing-kasing. Pinaagian na, imong lungsay nga gugma o pagpasalamat sa atong Ginoong Diyos, imo na kanunay ginaandam o ginalimpihan ang imong nahuna o kasing-kasing sa pagsimba o pakikuban sa atong mahal na makagagahong sayo sa kabuntagon sa adlang balaan. Ang ikaupat mga kaigsuunan, pagbuhat o matarong matagudlo sa atong kinabuhi, tungod sa imong paghigugma, pagpasalamat o pagandam sa atong hunahuna o kasing-kasing sayo na kaayong kanato ang pagbuhat o maayo nga mga buluhaton alang sa atong mahal na Ginoong Diyos. Pinaagi ni atong tanan nga atong natunan mga igsuon. Mahimong makatabang sa pagpadasi kanatong tanan na kanunay na andam sa pagsayo, matag adlaw ipapahulay. Atong lang hinunduman mga igsuon nga kung kanunay kulang ang atong gugma sa atong Diyos, kanunay kulang ang atong pagsimba sa atong Ginoong Diyos matag adlaw balaan. Maayong buntag kanatong tanan, malipayong ipapahulay ang Diyos, magapanalangin kanatong tanan.